RMN Drama presents Kuwen Ako Ang Pasultihon. Matag tao ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili ka nang mugilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini, itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kuwen Ako Ang Pasultihon. Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sa inyong alagad sa Kanginan, Trifon Morales, and then may pagkagap na kwadrisuan, dito yan, kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer, mga kakisunan, importante nga itong papanalangin, unos na ito sa namang magkakahom. Thank you, Lord. Sa mga hatag ka namang grasya. Thank you kayo. Ako sa inyong pangmusta, i-shout out si nang Elicia Almario, no? Diha sa Agos, og nila ni Dali, og ni Virgilio. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kaya kanina mga tawanan, dugay naman yung naminaw. So, paterya. Okay. Thank you kayo ninyo sa inyong pagpaminaw, ha? Permanente dihas Agos yun. Nga paminaw niya ning atong tumanon. Kung ako ang pasultin, uman sa kang attorney, Rufel Panyok. Straight to the point. Thank you, thank you. Okay. Bueno, ang suot, tampong atong hatagal ka na magbagtagan, no? Pinadagan ni sa ka lalaki nga nagpatago lang siya nga na Drigo. Kini gibatan ulo sa wadyo ni Rui Arellano. Kay sunan ang atong sender si Drigo. Kini akong problema bahin is kong asawa nga nakautang ba. Ug tungod sa utang taon misud og lain problema. Ngano unsa ni hitabuan no nga isudi siya lain problema. Ilani ono kapag sugod ang tanan ay. Usa ka higayon gisaad mo ang pagmahal. Ning alaot nga kanimo karon nagatuaw. Maoy gipalos mo sa akong mga pagmahal. Gilangkat mo ang mga kalipay ning dughan. Ha, inang mga saad mo. Hay na o, hay naman kadtong mga panumpa mo. Himo na balang hikalimtan kadtong nangaging panahon sa mga gugmata. Sabay dangatan ni ining kalag nga sa paglaom daw nawadan man o di mo na balang lingiyon king nagahila. Ihatag na intaon ang kaluoy mo. Ay, kitsa mo lang ni Ubo. Murag COVID kitsa mo. Ay, murag, oy, ang ako rin kumpare ito. Ay, Fred! Ready to go! pero baloy lagi na eh. Hapit na rin, pre! Hapit na rin! Pre! Hida sa di si bumuraw ka gustong gwapuhay. Gwapo malingay ka, ha? Dili, pre. Oy. Dili na ito magsilbihan ng gwapuhay, pre. Naman. Protestaan na na. Ay, amat. Kaya tulon, pre. Pero karon lisod na. Ang atras ng uban mga contestant, pre. Puro bida istorya, pre. More confident pag kasi mo kagwapo, pre. Murag doon na kay gisaligan, ay. Ang tinuod, pre. Dagkan kayo rin sunod-sunod na ko. Pulos na ibog na ko.
kuyawan mo ko kay hasta nga akong anino, murag na libog na ko. Kay sige sa sunod na ko. Ah, kita mo, pre. Ito pre, kanang uban niya nga nagsigig sunod-sunod ako kay pulos na mga nangutang ako. Ah, ha? Mangutang sana ako. Ano? Ibo mo sila nga 5-6 man. 5-6. 5-6. Nagpa 5-6 ka? Oh pre, 7-8 man to. Oh. Ah, 7-8. Maguyag. Pre, Baloy! Oh, Ito day na, pre. oh, pre ako ni. Kadiyot, pre. Kadiyot, pre. Ang palit kong mainom na to, pre. Day, iti man na. Pre, baloy, ha? Magpalit kong mainom na mo do, ha? Okay daw, okay daw. Kining, pre. Misulti kang paring ni mo bayan sa kung utang ni mo, pre. Awa, Mari, oy. Ikaw rin magkahimabayad ato. Ay, pre. Ako ra, pre. Pero, di sa ko makahatag ni mo, pre, ha? Kay, apiki pa kay ko, pre. Uy, Aw, wala problema, Mari, oy. Sus, wag na pre, problema na ako. Basta ikaw, bisang puno pa ka. Okay na kayo na ako. tinuod ka, pre. Pwede ko makapuno ni mo, pre. Oo, Mari, oy. Kamu pa. Suod kayo ng paredi ko. Kamong pamilya, suod kayo na ako. Unya, dako pa man kong balance, pre. Mura ka usap pa man gani kung nakadata sa kong utang, pre. Ah, wala problema, Mari. Ikaw na guna. Ah, mapila may mong ipuno, ha? Ko ano ta, pre, kining. 5,000 man tong primero, no? Pwede pon anak kong laing 5,000? Uy, wala problema, Mari. Kanina. Hala, salamat. Amali, sing kumil na. Oh. Hala, salamat. Unya, ay, saba ni pari ni mo, ha? Ato ra ni, pre. Wala problema, Mari. Kumusta mga businesses ni mo, pre, ha? Ah, okay naman, pre. Pero naagay mga hanggaw, pre. Usog mang lihay. Ha? Layo pa ganita, mulihay na. Niyag pangitaon, manago na. Ah, mo na anak yun, pre. Basta masulbad ang ilang problema. O niya, ang ilang problemahan nga uban. Limut-limutan na lang na. Ah, okay rin na, pre. Dagan naman ko gipapreso, ano, pre. Preso. Daghan ako gipapreso, pre. Ang uban gani, gipangkihan na ako. Kanang mga dagko nag-utang nga mulapas na sa 10,000. Ah, basta di mo bayad. Kiha ko na. Besag kinsa pa na siya. Mga mo dag paloy-loy, unya tingbayad na. Mulik tayo na. Heh. Di magparamdam. Maunay bati. Mao ba, pre? Pero, pasag niya nga, pre. Ay, basta ako, may tabang ako nila. Kay may mga problema mo ko sila. Huwag dili, magkamao kumutan-awan ng magkanang kong tabang. Aw na nila. Di sila ka basta di nila muatag, di nila bayad. Aw di nila kausap na ako. Kaya, makihapag nila ko sila. Di yun sila kamahay na, pre. Ana, yun, pre. Pagkiha ng mga di magtaro ni mo. Na mo ubahan nga mga yun. Okay naman ako. Wala na problema. May problema na, pre. Basta, pre. Ay, kalimot, ha? Na ako, suporta ko ni mo. Unsay mo problema. Unsay kitaban ako. Solti lang. Ako gusto ba ka? Ako may ngilan ng mga tawanan ng utang ni mo. Kanang di bayad. Magkahimo ka, pre. Oo, nga nung taong di ko kayo mo. Ingna ko, pre. Kinsa na sila. Kay ato ng pumukong uwa na, ha? Ingna ko doon na ibagahi-gahi kay atong pahumukon. Oh, pre. Asa naman si pare Balong dong? Si Pare Baloy. Baloy, oy, dili, Balong, Baloy. Asa naman? Unsa ko pare na to. Limot-limot. Lagi, Na, eh. Ay, nahubog na to? Oh, ay. Bugi gamay ito mo ginom, ha? Mao pa? Unya, sa may tuyo niya nga nasuroy man si Dinis ato. Oh, wala mo kay istorya. Ha? Abi ko kay istorya mo. Kay gibiyaan ng tabon din duha. Wa, oy, wa ko kapangutan na niya. Oo, mo ba? Ako sa man, nasuroy na to siya? Ay, oo, kay maningil siya. Doon na ako nung nakautang niya nga taga din sa ato, ang magpuyo. Oo. Di rin ba, ng puyo sa ato ba? Marag sa itong lugar ba? Marag tuwa siguro sunahan. Nya, nakakita man siya na kung nagkanta ko dito sa gawas mo. Mihapit lang siya day. Susday, daghan man day kaya na siya gipangkihay. Gipagkiha sa unsa man. Sa mga utangan niya nga wa mamaya day. Lihilihay naman ko no. Di naman paramdam. Iya bitaw ang ipakihab. Sos, ang pakilooy taon. Looy ko no kayo. Unya dong, iyang gikaluyan na nagpakiluoy dong. Itagaan niya last chance. Basta di ko nubay na. Papriso yun niya. Naam sila pinirmahan. Mao ba? Patay ko. Day, marami ni self ka. Unsay nga, yaw-yaw ka. Wa mo ko Unsay giyaw. mo gisulti, marami. Patay ko. Unsay mo to? Ay, katong nangutang niya ba? Patay to, og dito mo baliban, dito mo bayad. Sabi na ko, patay ko. Di, Oh, oy. Sige, tawag ni mo. Ay, di na ako, oy, kinsa ka na diha? Basig ka paribaloy na nabili. Hala ka, nakabili cellphone. Basta di mo bayad na tanggong yun. Sus, kauwaw na ba, ana, oy? Napriso tungos utang? Ha? Di nila tinudan na yung lang giingon nung nga. Huwag yun, napriso sa utang. May mapriso sa utang, day. Pero ang iyang gipirmahan mo ay makapapriso niya. Unsa?
Ay, salamat. Ha? Uy, Unsay salamat day? kuan ba? Salamat nga, wag yun ta kautang. Oo, mao nang ikaw day ba? Ay gigutang-utang kontrahar ba ako ang mga tawo mangutang oy. Ah, Mao na. Di Aha. kay ko ganahan na pastilan. Ultimo plate, bahalang maglakaw ko basta di lang ko kapangutang. Huwag yun dong, bahalag magsuwat ang pulo sardinas, basta di lagi tagapangutang. Oo, mao yun na. Yun na unsa dapat makaon diha ha? Hilab ni tiyan ako sa among ginom. Ay, may problema dong, magpalit ah. Una di kay kwarta? Ha? Ah, wa. O ingon ko kang magpalit ha. Di ba ikaw ba? Naman kay kwarta diha. Ana ani eskwenta. Sige, ganun na lang, uy. Palitan tagang sudan. Sige na, kay margutom kita. Sige. Isiguro mong kuning siguro ni mong inom. Waday kay kaon, paita. Sige na. Ay na lang pagyaw-yaw diha. Pero madar man okay ra ba? Sige, magpalit ako. Sige. Mura sa labtunon kaya ang sinutihan sa akong asawa, yung mga lihok, mura doon na gitago na ko ba? Mao nga, wadyo ko pailan niya, mura nakasabot kung doon na siya gitago na ko. Ako lang yung sa ipaditan. Unya? Mari. Kaila ka atong dolor, Mari? Kisang dolor, Mari. Ay, dolor good katong negosyante garinderya sa eskina ba? Ay, kalang nasa eskina? Oo. Nga naman? Ala, nasira in taon ang tindahan, Mari. Hala nga naman. Daghan man ang nangutang sa iyang karinderya. Unya, ang kasagaran niya nangutang niya. Mga trabahante man ang building nga gitukod. Unya? Sus, Mari. Naundang bitaw ng operasyon sa construction? Hala nga nung naundang man. Naundang naglansang. Sama niya, Mari. Uy. Tungod lang sa lansang, naundang ang operation sa construction. O lagi, uy. Noon sa ka, lagot man ang tag-iya. Kaya ang mga lansang, gipangdaman sa mga panday unya galigya. Hala no? O, mauto nga giundang niya ang pagtrabaho sa construction. Kay nangita lagi siya mga trabahante. Unya kitong mga daan nga trabahante, gipamutbulman. So, karon way nakabayad sa kanaanan ni Dolor. Uy, hala no, kaluoy. Luoy lang ng dulor. Luoy mo lang. Kay wa usang mipakita sa nangutang niya. Maunang naundang putaw ng iyang karinderya, kay wa man sa ikakumpra. Ug ang kapait, Mari, kay ang puhunan ato, inutang rapod niya ni Baloy. So, karon kay dako man kaayo ang iyang utang, o gikihas siyang Baloy. Diba, kanang tag-iyas karinderya nga si Dolor, ig-agaw naman nagsibaloy. Oo, igagaw lagi. Pero sa negosyo, wa may partiduhay, wa igsunay, wa parintihay, matupang Baloy. O gikihas siyang Baloy, uy, tuwa na priso. Napriso, ginuo ko. Oo, di sa kamakamahay ni Baloy. Uy, kay negosyo man na iya. Mao nga bisag parinti pa ka o igsuon o kadugo pa ka. Piso jud ka. Kay ikiam jud kang Baloy. Patay. Sa patay, Mari. Kautang na ba ko anong baloy? Na! Siguro agyo na makabayad ka, Mari. Kaya wa man ganito, madaog parinti tong iya, sa to iyan ko kadugo, o magani sa matandog. Samot na, og dili ka igunsa. Kinuo ko dako ara ba akong nautang anong baloy, Mari? O, pabayri lang pari, Drigo. Ay, ayaw. Ito kay bawo si Drigo. Uy, sa akong utang ni Baloy, Mari. Masuko na si Drigo basta mangutang. Kontra kay na niya, pala utang. Mabitang ko magpahibaw niya. Ay na, paningwa agyo na, Mari. Kay basig ikay sunod ikihan Baloy. Ha? Ay, karoto na ka? Ay, wa pa dong. Magluto ko ron. Lutuan ng isda. Danan ako. Ato sa rip ay. Kanang unsa o matodong, pretohon na to o tuwaon? Betuwa na to. Nga ang tunga day. Nunil na to. Okay dong. Ang tunga sa ko kay. Kapoy ka na. Kawal kong luto na ka. Oo, dong. Ay, saan ko na ako pagsulti si Drigo, no? Nga may utang ko ni Paribiloy. Di ba kasi masuko? Pero, masuko, yun na kay kontra ba kay niya ang kanang mangungutang. Di bang gani ko pa utangon sa musilingan bisag sardinas? Bibog na ko ani da. Saan ko magkataon ni, uy? Hala, ginoo ko, Diyos ko. Pala naglakaw sa unahan, murag si Baloy mo na. Hala, anikit pa doon sa amo. Ana, ginoo ko. Kuyawan na ko ano, na maningil na magtanin ako. Uy, unsa o manin ako kung wala pa, pabaya ko'y kwarta. Hay, mutago lang sa ko. Oy, pre! Ikaw ang gunida, pre. Porbida. Ganihara ka? Ginihar ka din, pre. Nagsangpit ka na ko. Wap kayo tingog-tingog diya. Ganihan ako pre, puwas ako din pre. Mga ba.
Sa ato pa pre nga, paway sa ka. Wow. Saan yung gari, eh? Sige, sorry talaga, pre. Mao ba ba? Wala ka bigid na eh. Wa man, pre. Sa libahan na din hero mo to. Uy, wa may tao, pre. Sige lang, sige lang. Wa nga, nakastorbo noong kunin mo da. Natuog mo ka. Sige, pre, kakatuog lang balik, pre. Kaya kukunin Ay, okay, okay lang pre. Ikaw ang duty, yung kapoy mo. O, pakita Mo, mo pre. din Sige, katuog na lang niya, pre. Mabalik lang ako. Sige, sitya na ka pre ha? Okay lang, pre. Sige, ayos ako, ha. Pasensya na ka, pre. Okay, okay pre. Rin ako. Saan tao na siya? Kaluto naman ka na siya. Uy, ano saan na bang orasa, uy? Ay, maulit na ko. Magluto para bakong sudan. Patay ko aning drigo ron. Naibong gito na ako ron. Manong kalit lang ko nawag bang dito sa bahay. Maulit na ko. Wala na tingali rin sa baloy dito sa bahay. Ay! Sorry, ako kayo Pero mari, okay na. Hindi naman. Pre, baloy? Daan pa ko niya, ara ka pa ingon. Daan pa niyo ko, ang anira ka din eh. Aha. Kitaan naman ka mari, samtang dito po ko sa layo. Dali pagsibat. Dito kakis niyang kusina. Pre, pasensya na taprikuan man gud pre. Mao sa di ka nagtago-tago, mari. Pre, pasensya na gid ka pre ha, pero mo kumutago pre. Mayo, inoon, mari. Wa man na mausuron ng tago-tago, kung panil nga na. Ang usuron, lihay-lihay naman. Aha. Pero wala naman mauso kayo kay nasakpan man gyapon ti ka. Pre, asa man day unta ka pre. Ako, ay, maadto ko sa barangay. Kay mga iya kong certificate of filing action kay na ako'y ikiha. Ha? Pre, ayaw kong ikiha, pre. Mupayad lagi ko, pre. Kuan mo gud pre, kanang nasakit mo gud si Pare Rodrigo nimo, nagluya ba niya. Mo tong ang akong igbabayad nimo. Ako lang sa gigamit pagpa-check up niya. Ya, na may mga tambal nga palitunon mo, nagkalisod, nagigit ko ron, pre, oy. Mao ba, Mare? Uy, okay raman lagi sa Rodrigo. Ang hagad, magito na akong inom, bro. Ha? Murang klaro naman kayo ka, Mare. Pre, kuan na lang, pre, kanang... Sa may lain mong opsyon. Tiga talagang chance. Kining pre, kanang... Pwede na ako ni mong inugo sa kagabi, pre. What? Kaya kita ayaw, pre. Ayaw ka pala ka ni pare ni mo. Di lang kita mahibaw. Sige na, pre. Sige na. O kung maimpas lang akong utang sa usalagang gabi, pre. Ako na buhaton, pre. Basta maimpas lang. O dili man lang sa kagabi, hala. Duhaon ako, pre. Duha gabi, with free snacks. Tingsi lagi ka, pre. Hindi ka matuo, pre. Ay, kadlok ni pare Rodrigo ni mo. Uy, total, wa naman ni Ana. Hapit naman ni magbuwag. Hapit na gid ni magbuwag. Hapit na gid ni Happy na di ay tawag jay. Ni akadong Drigo. Bila ng storyahang hapit magbuwag no baya no. Happy na. Uy, di magkaroon na yun ay magbuwag na. Dong. Hoy, ay Paulis bay ha? Ha? Ay napakitas bay ha? Butunga ganito, ihoting yung kasagdanan ka na ka! Magbong ko. Bahala kang bumuto ka! Pakita niya dito ha! Pakita niya! Dong. Ano niya problema ron? Nabog na ako sa kong asawa eh. Ingon di na siya sa'yo. Pinatungod lang sa utang. Pwede naman niyang ibaligya yung pagkababayad. Tungod lang sa utang. Mga ko nung ibayad sa utang. Pina ko sa bus ko gibatin dungog eh. Kalamparuhon ko. Kakulatahon sa kumpare yung sa akong asawa. Kalamparuhon ko. Pero ako lang yung gipunggan. Kaya ako mo kaya ako kumpare. Dako tao. Saan nila ako taon? Palihog tabagin ko niya eh. Ate Pres. Bam. Kung ka mo'y pasultihon. Na mabasa niya nga. Ang bayad niyang lawas ha. May bayad siyang utang. Pimasahin ko sa Bible bambe. Darigo. Hello, Ate Pres! Good morning. Oh my God, Lao. Good morning, Ate Pres. Bam! Good morning, Bam! Ate Jane, good morning, diha. Yes, boy. So, kita mga dagko padung trabaho. Ang atong imnon, baog yun ang Sed Panyawan Coffee Mix. Baog na bitter nga makapabitter sa imong kalawasan. Bitter pero makaayo. Makaayo nindot kay babati ana usa kadlaw murag adi ka baluya nindot kayo nya dili siya tamis pait siya kanang pait siya pero maka nindot sa atong kalawasan. Mao na. ang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix na ay mangustin nga nutambal pud sa atong mga pinanglan nga maayo taon sa mga kayuhan nga pinaagi sa mangustin. Ate Pres? Okay, og pasalamatan ako ang tanan.
nga nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar. Ayaw sipya kapag inom kada adlaw gyud, katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ini pa niuto ni mo maogyapon, usag yapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka makaon sa imong paniudto. Maogyapon, inik panihapon ni mo, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema bayin sa kidney ug UTI, ayaw na mo kabalaka o kahadlok tungod kay doon nanay makatambal, makaayo, anang itong gibati bayin sa kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule ibang imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan atong mga kaigsunan, thank you kayo ha sa atong mga kaigsunan nga migamit sa atong Sid Lenimituel. Salamat yung kayo ninyong tanan. Kamu ang nagimong number 1. Uy, rabuyag. Sus, grabe na kayo. Njay, uy, daghan na kayo ang mga gipag-order sa Majesty Pharmacy. O na dito, daghan kayo ito. Mga 200 kakarton tong Sid Lenimituel o sa coffee food. Naapot tayo daghan dito ha. At tulong mo pangumpra sa Majesty Pharmacy nga baoy deliveran sa Panyawan. Kaya nag-order sila itong daghan kayo niya. The best mo niya itong Panyawan. Kay tinuod mo niya. Dilim ni tiaw kanang ilad-ilad ba kada bang atong pagkuan at narabuhaton sa bisag asa na napita kada atuan na atay laboratory sa Laguna, laboratory ginabuhat ani mo na nga salamat, thank you kayo sa paggamit ninyo sa ato ang Said Panyawan Lenimituel nga tinuon nga buwagtang sa itong panuhot pabaol panikit sa kalawasan barikos bens katul kuto sa kabataan ilikay pagdita sa dinggi kung mga plasta sa Said Panyawan Lenimituel di ba kayo gilit Basta sa butika. Ha? Oo, butika na kita ang ginapalit. magigsoon, butika na kita, di kita palit sa gawas, kaya daghan niya po, daghan po ka nangilat sa gawas, sa ato Sid Liniment Oil, pero ila di sila gagamit og Sid. Sa butika na kinamagigsoon ang Sid Liniment Oil. Nangindahay taon sila kapartatawan, pero di man magka-epekto na, mahigala. Wala ari kita magigsoon sa butika sa Sid, Panyawan Liniment Oil, butika na gina ito mapalit. Tanawag yun na Sid, original gina, Sid Liniment Oil, no? Ato kita magigsoon, palit na sipyat. O di sa Facebook na lang, no? Ato bisitahan ang page sa Sid Marketing, mga higala. Nga ato type ang Panyawan Herbals. Nga, og ayaw kalimot na i-like na to ang page gams, no? Pagkita bisitahan ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing. Importante kayo niya, ha? Mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. Una siya. Una, ato na kita butika. Shopee, butika. Namugurit ko na ito mga suki. Kolonel naman siya, si Police Lieutenant Colonel Frank Rodolfo Oriol. Oriol. Amigo Gams, gamitan siya Sid Liniment Oil. Labi na yun diya si Alex Galyugo diya sa sitio Bilduhan. Na taga-katarman kamigin yun siya. Pero na siya sa mga panbuhay ng pagpuyon. Nanani siya mag-live sa Uncle Rod's Taxi. Nya og last atong iglit kay kusog gamit atong Sid Liniment Oil. Si Winnie Humawas. Ha? Sa Road Runner Taxi sa Hipodromo. Nagyo kayo. Ikaw sa Rudy humawas. Katong di ito ginawa ni Rudy. Bakal suti ko dito ginoo. Di eh. Rudy humawas to. Sa dito. Di just noon kanisa gang. Ni Rudy, kamusta ka ni Rudy? Sa may Bamboo Village. Sila ka ba na tunay usan no? Ni Larry, Alibio. Okay din, mo din. Ani ni Larry. Bam! Thank you! Ako yung pasalamatan ng sabi. Mintin lamang ninyo ha. Ilabi na ninyo mga grupo sa Handmaid of the Lord ha sa Alumpang ug lungsod Oslob Cebu. Kaninyo Sister Priscilla Pacaldo, Juventuson, Paridas Emilia, Felisa Peteluna, o Auli Luna, Princesa Sinela, Efefania Lirasan, Cipriana Sagaral o Maria Hogador ang ato ang said celebrity Kojik Beauty. So, ano na kini mga sangkap ng mga glutathione, papaya extract o ba't pa mga natural moisturizer. Ano magpabili ng hamis o younger looking to sa artista nga itong mga panit. Mrs. Busa, i-maintain naman ninyo said celebrity Kojik Beauty. So, pagikan sa Sid Marketing. Thank you! Unya sa tanan itong mga kaigsuunan, labi na yun ng mga constipated nga tao, kanang constipation, inyong gibati, sus, lisod kayo na, ang mauna yung pinakapa
bait nga pagbati na to nga inig kabuntag gusto ta mo itsaro niya di lisod kayo. Mao na nga inom ta mo nga gingna na ta mo nga inom yung kag detox. Kay nga nung minom tag detox kay mao na muwagtang sa mga tuksin sa atong kalawasan kanang mga sakit cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst ug uban pa nya kidney problem tungod na sa mga tuksin nga isud sa atong kalawasan kay bisag adta ta makainom or makakaon makahanggap ka nga naa gyud na toksin at tanan nga nas palibot ato naa gyud toksin mao nang mudipinsag gyud ka kinahanglan gyud ka mo inom og detox kada adlaw kay kana detox natural kada nga detoxifier mao ni tigwagtang sa mga toksin sa kalawasan natural nga rin bidi nga tigwagtang sa balatian puno pagid sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs mao na nga inom yung ka simple gyud ka usa ka kapsula o sa kadlaw mura nag maintenance nimo pwede ka mo inom ani kung duna kay maintenance kay wa ni side effects wa ni overdose ang ato ang detox unya kung duna kay balatian katulog yung ka inom aning detox buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon usa ngadto sa duha ka kapsula pwede na unya imnan gyud na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw busa kung gusto kang wagtag na matuksin sa imong kalawasan nga mo hinungdan sa imong balatian ug karon lig-on gyud kanunay ang atong vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa tuksin sa ato ang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sender ato karugad Si Drigo, Ate Pres. Drigo? Ah, yang Anis Drigo, bro, lisod-lisod din yung problema. Ano Ate man Pres, si kaya Drigo? yung asawa, mangutang siya kumpare. Oo. Ngayon niya, pag utang siya kumpare, wala na may kabayad ng asawa. Gingnan niya siya, pre, pwede man ako magpagkababae ako ibayad, pre. Oo, sa gabi, pre, maimpas kong utang, pero di gali maimpas yun sa usap gabi, pre. Dukaon ako. Kaya kami Drigo, Drigo, naman may. Hapit naman may magbuwag. Kadungog man dahil si Drigo, Ate Pres. Dawi? So di ba, hapit na mo, puli, layas, ay nagato sa to. Mauni yung problema, Ate Pres. Kay. Kaya mauni, kanang, ang asawa nga nakaproblema. Ang nagpadaan niya, nagpatambag ang iyang Si Drigo, oh. Si Drigo. Tungod sa utang lang, pwede rin niya taon ibaligya iyang pagkababay tungod sa utang. Buang, ano? Di maayo. Naingon siya, bam, nabi, bimbasa sa Bible nga, tungod sa utang, ibaligya ang pagkababay. Ang ano? Ang gyud ay saon na to ana ay pida maipit yung gani dong Drigo. Ipit yung kaana. O panalitan yun. Nambot lang. Kadto lang dungkoy ka, dulo. Bahit tambag dungkoy. Waita. Ang saon mo ana, be. Bam, asa mo tagbabasa na, bam, be. Asa ba? Kung ani ka sa Malakias 3, versikulo 10, dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sabi utang na, bam. So wayi paminaw sa. Ay, pagdali-dali lang. Yung ka na ba? May luki ka bumba. Sige. Balikon. Balikan. Malakias kapitulo 3 versikulo 10. Mm. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayod ang mga panalangin. Gibasa na ako ni Gulyat Ngayon. kay kani gihalad gihatag. Aha. Ang atong drama gipahuwam. Halad. Oh. Pahuwam niya, gihalad. Mao niya to ba? Wa man lang gihalad. Gihalad yan yung kagalingon para maimpas yung utang. Laay mapakahalala. Sa mandag halad ni Kani kagahalan man sa Dios sa ato pa ug moingon ka muhatag ka muhalad ka lain na siya kahulugan kaysa imong gipahuwam kay pahuwam ka mangita ka magbayad magpaabot ka magbayad karon kay nang huwam man ning asawa wala ba detalye dire ug unsa iyang gidapatan sa iyang hinuwam. Mao lagi. Kung tayo labot anak, di usa na pagdapat, bam, ang pang-iyang wam. Ang kuha na. Ay, sa manang, Dita, Manang. lagi ka man. Talaga ka nang. Ang ako ani ano pabayri kana niya o kanang iyang giingon nga magpadawog sa dito duha ka gabi oh dako kanang sagpa sa imong pagkabana unsa man ug papuliasan na sa ilaha nakasal ka mo wa Kasal, yun kay ba nagsawa man. wa man kasal yung kasal ba sila pero panalitag nakasal ka mo laylo lang sa gamay ka o di ba ipakita sungaga ka na di irabat na kanang na ang disipinahan ni mong asawa ka dili maayo kay ug pananglitan ug wa pa kadungog si Drigo Gulyat iya siguro tinudon Bitaw ay pero dong Drigo ay lanang palaya sa imong sawa ilo mo sad. Pero wa gyud ba? Wa may tabo ati pres. wala Sa ilo ala na dong. kay nabaraw man Ingna lang imong kupare dong nga pre. Ay na paulma Ayaw, sawa. nya. Kanang inana, ug unsa Kung gusto ka maguli bata pre. Ay na. Ayaw, nagtubayi. Ako rin bayan na ang utangan ako sa sawa pre. Na alam. Iyag inon baga, ayaw tubayi. Kung tagalitan to, na.
Okay, ako lang, kana, alam mo lang. Alam mo na, dataan lang ko na, pre. Kay baho nga nga. Pero ayaw nagpauta nga. Hello, alam na, pre. Nga. Kaya na po tanga taon. Kay Noon, maluoy sa kanak ko. Kung mangutang sa sayo naman pagbayad kay iyang kaugalingon. Sayo na kayo. Ang kuyaw sa dati, pre. Sukat to siya mangutang sa lain. Lain, mao Gusto yapon. di kayo, dili iyang kumpare. Kay baho siya nga. Oo. Ibayad yan. Utang lain, bayad iyang kugulingon. Kay mauna. Oy, ano ra ba nang Nasugdan ra ba niya? Oh, Sugdan ra ba niya? Oy, ano ra ba gulat no nga manguta dito nagpaningil mingon nga kanang paningil lang tus pulano kay to dunam to meron anak rog mahugog hapak. Unsa kay hapak? Oh, dili man direkta. Ay, dili man hapak-hapak iya. Ang iyang kaugalingon mo yung ibayad. Ang kani Adibes, kani kay nasugdan niya, mao ni buhaton niya. Kuyaw. Nakahuam sa glain. Ana gyud yung style niya, di niya kakabantay by Rigo. Mao na. Naon na bantay gyud yung masawa. Ay, Makuha Ayaw na patanga. Makuha sa lain lan, dog na sad. Oo na. Dog na sad. Dog. Mayo. Oh, pero Mayo. kanang gingon mo gulyat nga kanang pasilwa lang ko asawa, ako lay bayad ana pero ayaw nagpahuwa ma. Okay, naarba sila silingan G Badayo, sinahan natin pres. Ha? Oo. Jay Barayos? Ganyan naman si Jay. Huwag kwarta, niya ini gumang kwarta, huwag kwarta. Gagan si Jay nga ako lang Si Jay, bitaw mo ito ko na. Oo? Sure ka? Udi erta ha. Pero may huwam. Mut lang. Kata kay Bao. Pero mao natin pres, kanang inana, bayad utang lawas. Namino na ba ang asawa Ay, binuang na artisa. At sa ala. O Kasi- Kasi Meron asawa, di nakadungog Jay. ko natin pres, kaysa tungod sa istorya sa Pato Istorya Style na lang. sinuwat ni Jay. Pero Ana, Si Jiga, si Jupato lang na eh. ade, butang kina Jay. Yaos po. Kasama mo kay Pao. Kana lang yung mga may daan, butan na. Kasama mo kay Pao. Ginuong na iya tao. Yaos po na to gulyat nga dili na pahuwa mon ang banalay mo tubos, dili lang pahuwa mo na ang asawa kay mag-ana dunya. Magbitiman paglaing laki, magkigdog na pon. Mari ko yaw. Oh. Kuya ko na deg. Kuhan ko na gulyat, ibalhin ko ako yung Rodrigo, ay nga ko na gulyat. Ah, Drigo, balhin ang imong asawa. Di ba ko pasabot pa kana ako kunuhay mo Rodrigo sa may katambag na ko, inanaon? Inana Drig, kay ikaw Rodrigo. Ah, sige. Inana Drig, nya. Iadto nagbayot. Dili, ug apa pananglitan mo Rodrigo gulyat pa. No. Sa akong sundon tong gisulti ni gulyat. Mao sa? Panglitan ako Rodrigo. Ah. Ako lay mo bayad, pero kada kong asawa ay nagpahuwa ma. Ah. Ikaw man kong bayad, magdugog ta. Tulawat ka pa na natin na lumanon. Kada ko ay puzzle. Di